Sa ika-12 ka tuig, sukad nahitabo ang Maguindanao Massacre, gipanawagan nga mahatagan og dugang proteksyon ang mga sakop sa media, ilabi na karong nagkaduol ang eleksyon. Ano ang report ni RG Relator. November 23, 2009, 58 ka tao, lakip ang kapin 30 ka mga sakop sa media, ang gipang patay o gipang lubong sa sitio Masalay, Barangay Salman sa Ampatuan, Maguindanao. Kinsa na lakip sa convoy dihang mag-file sa iyang kandidatura si Ismael Toto Mangudadato, isip gobernador sa Maguindanao. 12 ka tuig na ang milabay. Presko pa sa asawang si Nenen ang ulahin nilang panagkita sa iyang bana nga si June Gatchalian. Kinsa usa ka journalist, una kini nalakip sa namatay sa Maguindanao Massacre. Murag maliwalas na kanang maayo na akong pabati sa akong panghuna-huna, makatulong akong tarong, din ako mag-worry kay at least nahatagan ng hustisya ang akong bana o akong mga kauban nga mga biktima. Alang kang Emily Lopez, ang presidente sa Justice Now Movement, nga bisan nakuha na nila ang katarungan sa promulgation ni atong 2019, wala pagyud kuno na dawat ang hingpit nga hustisya alang sa mga biktima. Matud sab sa National Union of Journalists of the Philippines o NUJP nga partial justice kini, sanglit dili tanang suspect ay nahukmang guilty ug duna matud pay wala nadakpan. Ug karong nagkaduol ang eleksyon, nanawagan sila og dugang proteksyon alang sa mga sakop sa media. It's very common, especially during election time, kay kana lagi kusog ang mga propaganda between kanang magbanggaanay na party. So nabalaka kita na number one, gamito na naman ang media as mouthpiece no ng mga politiko. Gilusan pagbalik ang mass media campaign, agig pagpakita nga dili maundang ang media sa pagpagawas sa kamatuuran. We hope for a safer election this time, but of course, we also ask our colleagues in the media nga maging aware no sa unsay nasa palibot and to report it kung doon na may mga madawat na mga threats or harassment. Niadtong Sabado, usa ka misa ang ipahigayon sa General Santos City sa lubnganan sa mga biktima nga gitambungan sa Kabanay. Nagdagkot sa bugandila ang kabanay sa mga biktima sa Coronadal City ug Cotabato City. Gibawalan una ang pag-adto sa massacre site tungod sa hulga sa seguridad ug sa pandemya. Kauban si Bel Colmenares sa kamera. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.